Gikoronahan na ang Miss Kuyamis 2025. Samtang 5 ka-contingents ang nagtigi ato sa street dancing competition alang sa Kuyamis Festival 2025 nga gipahigayon sa Salvador City. Atong silipon sa report ni James Paulo Yap. Matag bulan sa Enero, ginasaulog sa probinsya sa Misamis Oriental ang Kuyamis Festival. Kini aron hatagan og importansya ang ecotourism conservation sa probinsya. Ang Kuyamis usa ka klase sa lubi diin sagad makita sa halos tanang munisipyo sa Misamis Oriental. Usa sa mga highlight sa ika-12 nga Kuyamis Festival ang Miss Kuyamis ug Kuyamis Street Dancing Competition. 20 ka mga maanyag nga dalaga gikan sa lain-laing munisipyo ug syudad sa probinsya ang nag-indigay alang sa titulong Miss Kuyamis 2025. These women have not only carried the name of Misamis Oriental with pride, but have also become role models of grace, intelligence, and determination, proving that our province is home to a world-class beauty and talent. Mirampa ang 20 ka mga kandidata, suot ang ilang swimsuits ug evening gown. Sa katapusan, gikoronahan isip Miss Kuyamis 2025 ang kandidata gikan sa lungsod sa Medina nga si Aliyah May Labis. First runner-up sab si Susmitha Shin Itom gikan sa munisipyo sa Taguluan ug second runner-up si Quench Gift Espantalyon gikan sa lungsod sa Magsaysay. Samtang sa Kuyamis Street Dancing Competition, 5 ka mga contingents ang nagpangi alang sa premyo nga 500,000 pesos. Nahimong kampyon ang lungsod sa Naawan nga gisundan sa lungsod sa Magsaysay ug Hingoog City. Your efforts to ensure that our identity and pride as a Misnon continue to shine brightly. May this year's Kuyamis Festival be filled with joy, camaraderie, and meaningful experiences for all. Ako si James Paulo Yap. 1 Mindanao.